Lang, lang, lang. Pagpalit sa itog itlog lang kay magturta ta. Saba po kay nimo lang oy, sayo pa kay sa buntag, sige na kag saba-saba diha. Eh, mura kag si Kordapia diha lang saba kay ka paghilom ni. Patulog sa ko balik. Sa kutapya, unsa man kaniya nga sige na makagpadako sa imong itlog. Gawas diha, gawas diha, gawas. Tapon dito sa una sa dalaga pa, grabe pasalig. Nya karon nga ninyo unta, sus tuluga nam ka, palumalumag ninyo. Sus. Gawas diha lang, gawas Saba kay nimo lang oy, sayo pa kay sa Gawas buntag. lang, gawas lang. Tulog ta. Unya may imong problema di ay. Unya dili ta mamahaw, sige ta katulog. Mamahaw manggunta pag kasubuan to si Kwan bi. Si Dudong papalitok sudan ito ba? Ikaw ray palit dito kay ang bata nagdula. Nagdula ka balong bilar kay kung gabi sa ako papalito nimo diha. Ay naunsa man noon ka na ipasa man noon si bata nga ikaw kasuguon. Ikaw lang basaba kay ka lang ba ganina ra ta buntag diri mao ra akong madungog si saba saba. Alam niyo na ito mamahaw, sige na tagtulog. Suguan ko to si Dudong dito bay may papalit og sudan dito. Ipasa man noon si bata ang kuan yun nga ikaw may gisugo. Kabalong bilar ta ba ikaw ba nanubra na jud ka ba? Ikaw ba sumaho ta karon? Sige, sige, ipapaliso ta ka. Unsa man, tawagan akong kapitan. Maulag imong mga bayik kay magpalaban dahil magbalaod. Kining mga bayik pag dapatan magpalaban dahil balaod. Asa na lang man dahil mong lugar ani mga laki. Kabalo biya ka nga bilar kayo ko gabi eh. Sige kag romansa. Romansa nga. Gamay man ka ng imuha, wa man ko malingaw anang imuha. Kagamay. Ay, saba lang ba? Ay, saba lang kay madunggan ka sa silingan lang. Ay, saba lang. Gamay, gamay. Ay, Ah, gamay ganang Ikaw ba, nanubra na jud ka ba? Gamay nang malingaw sa imuha, oy, gamay kayo. Palit na lagi itlog dito kay mamahaw na ta. Saba lang. Uy, di ko kwarta lang. Bahala na ka diyan lang. Ikaw na bahala diyan. Kung maluma man kag minyo, di ka kabuhi sa imong asawa. Kani lang itlog. Usa man na lang. Anong itlog lang? Na! Abot lang anong naana diya. Puti man na. Ito man ang itlog. Lagi ba? Ito man to imong itlog gabi eh. Pero basta pag napay anda tarong ga. Kailangan lang silang kay basta napay talong dili Ay, talong lang. Oh, napay talong lagi. Pero ito man nga talong, brown man to imong talong. Na! Dili na ako, oy. Gamay man akong talong. Dako man na. Ay, kompleto man lagi ni. Ay, mga madi, kung inyong ba na gani mga takulan, yung batong sudan, langkata ang ilang itlog ug talong. Tanawa ko na nakusudan. Ay, magluto na ko. Lang, mapagod na akong itlog ug talong. Yeah.